Kini kunong theme song og magtiayon. Kamo mga minjo, daghang mga minjo ani. Lain-lain day kuno ni, depende sa gidugayon sa inyong kaminjoon. Kay una pa kuno kunong gabi, first night sa inyong kasal. Kami mga pari kay wa man mi maminjo. Injo ni, tinuod ba ni? First night kuno sa inyong kasal, ang inyong theme song kuno, "Aray Nako." Ah, lamia. Eh, mabirginan man mo, no? Unya, first to 5 years in marriage, unang to sa ika-5 tuig sa kaminyoon, ang inyong theme song na po kuno, "Araw-araw, gabi-gabi." Ha? Tinggama man nagbata. Pagka 6 to 15 years in marriage, mautro na po ninyong theme song. "Paminsan-minsan" na po. Hago na mas trabaho, gabay na, daghang utang. Unya, pagka 16 to 25 years in marriage, sus musamot. "Sana kahit minsan." No? Unya, pagka 26 to 49th year in marriage, kanang padong na mo mag